No, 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 no. Yan. Yan. Saan yung bata? Uy, may mami na, uy. Huh? Oh no! Kailangan ko si Jara ni. Sinasamahan ka? Ako man ang best friend ko ni Jara. Huh? Ano siya? Ako daw magbantay sa imo ha. Ako yung gibilyan sa bakos daw. Uy. Nagbakasyon manggod siya. Nagbakasyon guys si Jara. Halaka! Hubog yan o! Bakit ko beto si Jara? Halaka! Hindi ko hubog eh. Dili ko hubog eh. Dili eh. Normal ka eh. Huh? Asa man di ka gikan? Gikan good dito sa kuan ba? Eskwelahan. Huh? Nagunsa man di ka ta kuan bi eskwelahan. Nagkuan go dito. Buto kay leksyon no. Tao. Buto ko ba? Buto. Huh? Basi nagkuhan ka ha? Nag-flying boosters? Ay wala eh. Wala eh. Kaisa na ko ni buto eh. Wala eh. Pero gabi eh. Iwa man si Kagawad o si Kapitan ni Kamang. Wala ni Kamang oy. Kinsa man dahil ni Kamang? Ang asawa ra gyud oy. Lain buto ba ang tawag, anak? Nga gabi pa man mi nagbuto-buto. Buto-buto? Ba't nang kaon? Kung man na sa imong likod, be. Nga naman lagi tanduay. Oh no! Ala eh. Dili tanduay, oy. Pinakurat niyo, pinakurat. Kalud! Gibutang sa iyang lubot. Kalimahog yun na ukuan. Basta, kabalo na ka na, uy. Oh no! Nga man sige makakato sa imo ang lubot, uy. Katul? Ay, lagi mo ragmit. Yayabog gamay, oy. Yayabog gamay. Hapdos kayo, oy. Hapdos gamay, oy. Hapdos gamay mo. Nagkaktul kayo. Dari na pita, oy. Bi, kung dili ka hubog, Bi. Sige daw, Bi. Lakaw daw ka ng Pinay Street nga. Jump daw ka duwa, Bi. Palakawon dun mong street. Ay, sumbong ka, Jara. Normal ko, eh. Normal eh. Wala tayo. Jump kedua. Ay. Latay. Straight lang ha. Lakaw ha. No, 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 no. Tanawa lagi. Hubog lagi ka. Wala ko na hubog eh. Iya po yun ako. Naglabad gamay akong ulo katugon ra ko.